Mayong adlaw guys, karong adlaw uban nimi ninyo sa among laag diri sa may liluan. Mga uno kami diri sa Havav Cafe. Segundaan dayon sa exciting nga zipline. Kung unsa kalamian ang pagkaon ug unsa kalingaw nga among experience, tan-awa hangtod sa katapusan. Sabi, dari nindot kayo. Ani sa may liluan. Basta daghana nga ligo. Ara. Masignayan yung mga silingan diri. Bayubay po nga ligo. Nindot kayo dari. Ina gyud. Sa mo lang gibili ng among sakyanan dito kay puno naman sa kuan parking. Dagka man ka na dari. Ang ilahalan dalan kay dili sementado. Pwede pa man makadritso ta dari oh. Abi na kung mo na ni habhab. Magbaklay lang mi kuan. Ari lang ka mo no. Dito raw na may kuan dito. Parkingan dito sila gyud. Ari na uy. Diri ka para di. So epic feel na siya guys. Tuumi nga. Dadto ang habhab dari di unahan. So dito na mi naka-parking. So naabot na mi sa Habhab Cafe. Ani ugtong na mi guys. Nantaw ta lang mino bi. Aray lang mino guys. Big sa amin na ano video to yung sa amin. Bigla tingnan lang daw sa amin pa doon diri sa kuan. Kapatid amang kay palo tempo pano patating. Ay lang portal na rin. So while nag-order pa mi, anis ako sa gawas. The plane na rin siya dagat ay. No. Ayos kay dari guys. So mo ni Havav Cafe. Ito mo ka mag-zipline dire pero dili na sa Havav sa kuan ni sa Papakits. Transfer? Transfer galing Puranan. Ah, pwede din masulod di gyapon di ano? Oh, naapit ka yan, naapit hamster. Ito daw ba? Subay ra ta dari guys kay pangsay na adre. Ang mga bakawan dari eh. Araw. Mo na ni siguro ipadalan pa ako na ipapakits. Anak ko ay short kay first time man ako. Ilang taon ako dari guys. So gini dari. Sig ang bakan ta dari kuan ba? Unggoy. So unsa gini siya dari? Mo man. Lagi tahu eh. Laro. Ano kayo? Ngayon itong pwede ka mo sakay yung bike o ano ro. O dari ang katong oray circle nga mutuyok. Pero o kabalo if open sila ron. Balik na tayo. May tao diri guys. So gikan dito, atong ito na to ganiya. Dari ito ang dungguanan sa zipline. Tara. Put na ang atong unang order. Carbonara. So, Mo ni ilang patating guys, tanda ko ah. the more the merrier. Yeah, the more is the bayad. Ang ilang skala. Parmesan cheese, steamed from Hanoi, kani kay Shanghai fried rice. Mao na ni tanan ang among na order. So lami silang fried rice. Interesting nga nilang patatin guys ha. Good. Lami. Umo. Tingnan na natin nilang scallop. Dapat nang lami. Di man biyo itong gibayaran dito.
Kaong. Pero skydick na lang. Ikong pagod na ito, skydeck na. Kaong tayo lang parmesan. Hindi ba ka na? Hindi po do. Worth it lang pag ano. Ito na ilang pampano. Daw, pampano daw. Lami po. Lami magaling pampano no, bisag peretohon ra. Be, tilawan na to na ilang carbonara be kung lami ba ni. 10 years from now, murag ko na talubo na to taga. Ano? No, jack cheese. Ano sa scallops ay. Pero nga nung bilinan man ako sa. Isog na ko gudupat na ko nako. Ako kay isa ra. Pero giapil na ko ni. Kuanan. Og tulon. Oh, di din apil tulon de. Ako ra ba? May tawo. Ay, po siguro to. Naman po yung zipline nito. Kada mo? Ako. Ha? Ah, ganahan ko dito. Ang taas gid ba? Ang lagubo gini kamo dito ba? Uy, sa busog ko kay tugoy. Araw. Oh, ana. Ay, ra kay duro ko. Para zipline. Nakabot lang. Sumay ta. Sa dagon ni nga upunod. Tayo yan tun. Dali o ginala, kwarta na ni, dali. Deploy. So karon kay nagplano ming mag zipline or dire ba kami aning hamster. Wala! Kasing-sing. Likuan ng tatay eh. Wala! Lihok lang is tatay. Ay, lihok tay. Ay, glugak tay. So, ano pa isa oh. Kay kuhan, stable pa kayo siya oh. Relax na lang kining isa oh. Lihukan yung kinis tatay yun. Grabe yung kanis swing yung mga yuyaw. Zipline lang po eh. Dari mo nung gani siya o kaya yung kauban mo kay swing lagi ko. Ayaw na si Soy kay rescuehon niya kastunga. Gadungan ba sila magbangga gina ba? Tatay, hala. Ayaw lugak tay. So magkaoy, lihukan mo kay ka. So human na may kaon mga guys, mag-zipline na bun mi. See that? Ah, sila nag-hamster wheel. Napo dari o ga bike. Anong tuyuan man gyud ninyo nga magbike diya sa taas? Pero na-imagine ako sis nga magpatagbo ko na sa tunga. See? Zipline o mountain climbing? Ara. Here we go. Nata karon sa Papa Kids Marine and Fishing Lagoon. So dagan pwedeng papilian diri, pwede zipline 250. Basta po nila hang skybike 250. Ang steer wheel 250 gyapon. Hanging bridge 100. Horseback riding, ano pa horseback riding 250, stress wall 150, fishing 150, kayak 250, 850 ang silot day cross, swimming pool 100, wall climbing 200, jungle obstacle 250. So man tanan ninyo makita diri sa akoan kaning Papa Kids Marine and Fishing Lagoon. So among suwayan ang ilahang zipline. Saka na ta. So andam nami nga mo zipline. Ayos. Mga lineman, ready? Are you ready? Saka na ta guys. Yes. Ha. Kuya ning kalakiha eh. Pagsaka palandakan kay kuan mo. Challenge lang. Ah. Ah. Kuya. Ah. Ay sarot. Pero tiguan na jud ta dam. Ragandlok yun siya.
Toso eh. Cheers na! So, ready? Wow! It's my turn. Secure sana ako dito. Okay. Let's go. Asa ko ni boss? Dari saka. Lingkod. Okay guys, let's go. Ayos. So this is it, pansit. Rindot. Ayos. Woo! Medyo cool ba siya pero okay kayo, goods kayo. Ayos. Thank you. Cool ba siya? Saka lang tadi ko sila. Cool ba siya no? Pero okay ra, di ra kay siya ingon. Kitsa mo yung nagulo-ulo ni. Sasaka na buta. Oh, balik na buta guys. Nga ni ilang kuan diri sa kuan. Back and forth. Aw. Muna training sa kuan. Sundalo. Dua daw. Sure. Dua ta? Yung pa dito na record ba? Charis! Record eh. Okay. Dari ka gunit. Okay. Thank you. Buyers. Adlock siya, oy! Adlock siya. Dili na ka madlock. Oh. Wala, somebody. One more step lang. Wow! No. Reels no. So dito ron na human ang 250. Kwarta na. Muli na mi guys ay. Naglaay na.